Nang sinda, akong ipadayon ang akong istorya kay naputol dito sa dulo. Maulagi nga kaning balot ang amo ang bahin ana mugamay mudako. Kay ang duluna na amo ana tubig man gyud. Mao man ginay duluna na mo ana. Mao nang ug mobalhin ang suba dinhi sa amo ang yuta. Syempre magamay ang among yuta kay ang duluna namo suba ra man gyud. Ug mobalhin ang suba didto sa pikas mao nang mudako ng among yuta. Ingon ana na ng sinda. Dili buti pasabot nga dabahan mi dili na naamoa. Ang amuang kuan ana, ang amuang ending ana river to river gyud. Mao gid na among duluna, river to river. Mao nang dili ninyo pwede ang kunon kanang amo ang duluna. Dayon isa pa og nadokumentuhan mo ana ngano man akong pangutana kinsa man ang naghatag ninyog documents ana nga wala man mi gi-inform nga makita man kaayo dinha sa bilin sa lumang daan nga dokumento nga ilahan ng nanay amo anang yuta ngano man nga wala man mi gi-inform nganong gipapilisan man mo bawal man na kanang ilang gibuhat bawal na dapat i-inform nila labi na og magpasurvey i-inform nila ang mga gilid kisay mga tag-iyaan na ilang i-inform bawal nang ilang gibuhat ng sinda dili na tama kami amuan na nganong gigam-an mo dokumento nga wala mi gipahibalo maura na akong ikasulti nimo ng sinda. Isa pa, ug moingon ka government na kay suba, normal, government na sa suba. Pero, government ang tag-iyaan na. Pero, ug kinsay natungod ana nga yuta, maunay makapanag-iyaan ang natungod ana. Example, dinha sa balay namo sa Langkangan, ang tungod nako, aho anang gisimento ng atubangan. Ang gilid ana, paingon dito sa proper, Kabularuna. Hingadto ko didto sa City Hall, nananghid ko nga ako anang ipasimento, ipa-street nako, apil tong atubangan ni Bularon. Pero unsay ilang giingon, maghulat ka pananghid sa daan ni Bularon kay dili na na imuha. Kabularon na nang tungod. Buot ipasabot og unsay natungod sa government privacy, maunay tag-iya anang government bisan pa og sa road, bisan pa og sa river, sa suba, maunay tag-iya og kinsay natungod anang government land basta naa siya'y dokumento ana nga siya tag-iya anang yutaa. Dili na pwede mapasukan og laing tawo nga walay papeles or dili tag-iya anang tungod ana labi na ng amua nga ang amuang ending ang amuag yung kuan kanang naay river to river mao gid nay amuang kuan din ha nga river to river naa gid sa among dokumento mao nang dili pwede nang imong ang kuno ng sinda dili pwede inyong sayop na nganong nanano mo wala mo namo gisugo dinha ug wala pud mo namo gipatrabaho dinha for the information of everybody. Isa pa ng sinda dili mo makakaso og agrarian reform kay wala mo gisugo dinha nga mo trabaho wala mo sugoa. Nang sinda si dada ni Criselda Tumilap Caboral anak ni Gregoria Tumilap Caboral nga igsuon ni Ingkutiyo nga imuhang tatay. Nang sinda ako yung isugid nimo ang istorya dinha sa balot ang sinugdanan. Si Ingkutiyo kamo gikan mo sa Kapatagan. Kay si Ingkutiyo inyong tatay naminyo man og taga Kapatagan. Busa ang inyong nanay taga Kapatagan jud. Tungod lagi kay si Ingkutiyo ning uli man sa bunga, ning uli man mo sa bunga. Unya, wala naman niya may kabahinanan si Ingkutiyo dinha sa bunga kay iya naman gibaligya. Busa, pag-abot ninyo, wala na gyud mo yamuyuta dinha sa bunga. Tungod lagi kay igsuon man lagi ni nanay si Ingkutiyo nga inyuhan tatay,
ning adto man gina si ingkutiyo sa balay, sige man gid nang adto si ingkutiyo sa balay, adto man gina magtambay-tambay, ning hanyo si ingkutiyo ni nanay nga guri, pwede ba ko motanom og kamuting kahoy sa balot. Tungod lagi kay igsuon man ni nanay, siyempre maluoy man gyud kay si nanay sa iyang mga igsuon, maunang niingon si nanay nga, sige ingkutiyo, pwede ka magtanom pero ayaw gyud pagpananom og mga dagkong kahoy. Ug unsa ray imong gisulti nga kamote o kamuting kahoy, mao ra gyud nay imong ipananom. Busa maunay amo ang nadunggan nga giistorya ni nanay namo. Kay si nanay, sige man gyud nang iistorya ni nanay namo ang bahin dinha sa balot. Tungod kay nahitabo man nga namatay na si ingkutiyo, unta kamo wala na mo mupadayon og pananom-tanom didto kay si ingkutiyo patay naman. Wala man mo gituguti ni nanay nga motanom dinha og lubi ng sinda. Wala mo gituguti ni nanay. Busa pagkamatay ni ingkutiyo dapat wala mo mananom-tanom dinha. Karon kay si imuhang bana sinungturyo perti namang pananom-tanom dinha. Ug moanha si tatay dinha sa balot, masakpan niya si Manong Turyo perti nang pananom. Mo na iyang giistoryahan si Nong Turyo nga Turyo, masamong ramang ka, wala man ka masayod sa istorya dinha. Ayaw pagpananom-tanom dinha kay wala man mo gisugo pananom, wala man mo gituguti nga mananom dinha. Amo maning yuta. Nasuko karon si Nong Turyo ni tatay. Hantod nga si tatay ning uli sa balay, iyang giingnan si nanay nga guri, dili na ko moanha dinha sa balot kay di ko gusto og samok. Imuha man ang yuta, dili na ko manghilabot dinha. Maunang sina tatay nintunga sa bukid sa tumalom, didto na lang si tatay nag-uma. Didto na lang nag-uma-uma si tatay. Maunang giistoryahan naman gyud na si Nong Turyo ni nanay nga Turyo ngano man nga perti man kang pananom dinha. Busa ng sinda, wala mo'y katungod nga manghilabot dinha sa balot ug mananom-tanom dinha sa balot ug moangkon dinha sa balot kay dili man na inyong yuta ng sinda. Wala man mo'y yuta dinha sa balot sa tinuod nga pagkasulti. Kay kanang among yuta dinha mugamay mudako manggid na. Kay ang amo ang dulona suba man ng sinda. River to river ang among dulona. Busa ug unsay mahitabo dinha sa balot, asa man paingon ang suba, mao ginay among dulona ng sinda. Dili gyud pwede nga naay laing tawo nga moangkon tungod kay amo amang gyud ng balot. Wala man moyamo dinha sa balot ng sinda. Maunang dili among sala nganong perti mong pananom dinha kay wala mo gituguti nga mananom dinha. Bisan pa ako nanghintug-an tong mangkwarihay dinha nga akong classmate si Tutong, da unsa naman ang balot da nga perti namang pananom si Nong Turyo, dayon giangkon naman ni Nong Turyo nga iya ana moto ning adto ko. Pag adto nako, ako gyud istoryahan si Nong Turyo og si Nunot. Naas Nunot adto, naghilom lang si Nunot. Akong istoryahan si Nong Turyo, nganong Turyo, ngano mang kaning ni ang atubangan ani nga pitin daghana kaayong mga bato gitambakan ni Tutong, nganong imuha man ning gipanamnan og lubi. Iyang gitamnan og lubi. Wala lang siya magtingog nako. Dili pwede ng sinda, wala mo gisug